Hello mga kainday. Itorta mo sa akong gamay nga garden. Natay daghan kaing tanglad daring dapita, then ay sili, then atsyal og naapukoy sa laag dili nga wala ko kabalo kung unsa ni siya, lemonsito ba na siya or pubelo or saba. Then daghan ko aloe vera din and then naapukoy pahit tambal mga herbal. Abay ni sila sa kalabo or oregano, and then napay aloe vera gyapon sa laag dira. Og naa diri ang atong mga okra. Ang akong isa ka okra dito na nahulugan man gud na siya og kuan sa ako mga giarok sa alugbati. Ako na lang pampuhas nara akong alugbati, giarukan ako na sila ng kahoy una, gipampuhas na ako kay hangin man nangatumbahay noon siya sa akong okra. May gani isa ra ang na-damage. Og napa diri ang uban okra gyapon og nay talong, dagay talong dugay na kay nga talong wala ko gipuaw. Ang uban gipangpulongan nako pero nagsalingsing gyapon na siya kay makaunod gyapon na siya. Ana mga kuan napayalog bati din og natong kamunggay tulo kong kamunggay diri ay namatay naman ang isa gud 1 2 ug napay gamay then na po ko isa ka gamay nga unsa ni siya, lemonsito or unsa na siya. And then ara ang atong mulberries ay na de siguro na siya pulungan kay habog man kaayo. Ayan, balipay ako maglanta-lanta sa akong garden. Napo ko'y garden dito sa Pikas. Ayan. Salamat sa paglantaw mga kainday. Bye-bye.